Gikan sa Zami City Seventh-day Adventist Central Church Advent TV Ministry Studio, maghatod kaninyo sa atong Health Lecture gikan kang Dr. Obris Makiling Paglinawan. Mga igala, mahintak na kanyang tanan. Ano sab kita sa ato ang ikapadagpadayon sa ato ang Health Lecture. Niadtong mga pipila ka mga simana sa atong episode dinhi sa Advent TV Ministry, atong gisgutan ang unang balaod sa maayong panglawas. Sa dili pa ta magsugod nining takna, ako kamong ambito na usab nga makiguban ka nako nining pipila ka mga gutlo ug minuto alang sa pagtuon sa atong maayo nga panglawas nga lektura. Magampo ta. O Dios nga gamhanan nining taknaa, nagapadayon usab kami sa among suhito sa among lektura nining taknaa mahitungod sa panglawas nga makahatag o kadugang pang kalagsik kahimsog sa among kinabuhi samtang kami nagapuyo dinis kalibutan. Panalangin ng mga televiewers nga nagatanaw karon. Panalangin ng matagusa nga imong ablihan na mga hunahuna nga ilang masabtan ang mensahe nining taknaa. Salamat o Dios nga ikaw magatubag sa pagampo o magapasaylo sa mga sala sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, kung inyong madumduman niadtong milabay nga episode sa ako ang Health Lecture, akong gisgutan din ni mga kaigalaan, mga kaigsunan, ang unang balaod sa maayo nga panglawas. Kung inyong nadumduman, ang unang balaod sa maayong panglawas, mao kini: likayan ang pagkaon sa mga karne, tungod kay ang sige og kaon og karne makadaot sa atong panglawas, makahatag og daghang sakit, makapataas sa atong high blood, no? Mutaas ang blood pressure, mutaas ang cholesterol level sa atong lawas, makahatag og sakit nga stroke ug uban pa nga mga balatian sa atong kalawasan kung magsige tag kaon og karne. Nakaron sa atong pagpadayon, ang ikaduhang balaod sa maayo nga panglawas, akong isulti karon. Apan sa dili pa, akong pagbasahon ang atong tinubdanan nganong adunay balaod sa panglawas. Ang Biblia nag-ingon sa sinulat ni Moses sa Exodus chapter 15 verse 26. Nag-ingon din hima kaigalaan. Verse 26, if you listen carefully to the voice of the Lord your God and do what is right in His sight, matod pa din ni makaigsunan, if you pay attention to His commands and keep all His decrees, I will not bring on you any of the disease I brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Unsay gingon sa balang kasulatan, mga kaigsunan, ang Dios maghatag kanatog maayong panglawas, magaayos atong mga balatian kung kita musunod sa iyahang mga tulumanan, kung kita musunod sa iyang mga kasuguan, labi na gyud mga kaigsunan sa kasuguan sa maayo nga panglawas. So may kaduha nga sugo or commandment or kining gitawag og balaod nga atong sundon sa atong kinabuhi ingon nga ma-maintain nato ang atong maayo nga panglawas, mao kini: ayaw pagpanigarilyo. Don't smoke. Kundili makaigsunan, atong langhabon ang mga fresh nga mga air. Fresh air. Ang Dios naghatag kanato og labas nga hangin. Ang Dios naghatag kanato og nindot kayo nga environment dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an aron ang atong lawas dili magdaot. Apan unsay nahitabo karon makaglaan, makaigsunan, makasusubong tanaw ng atong kalibutan karon. Ang atong environment sa atong kalibutan puno og air pollution. Hugaw kayo ang atong kawanangan, hugaw kayo ang hangin nga atong giginhawa tungod sa mga polusyon nga nahitabo sa atong kalibutan. Apan ang pinagagrabe gid makaigsunan, ang kanagyong pagpanigarilyo. Instead unta makaigalaan nga ang atong ginawaon pure oxygen, pure air, pure fresh air. Apan ang nahitabo karon sa atong makaigalaan, makaigsunan, unsa may gihimo? Sige og panigarilyo. Kanang pagpanigarilyo makaigalaan, makaigsunan, suginlan ko kamo nga sa diyang imong gilanghap ang sigarilyo ngadto sa imong baga.
ang resulta makaigsunan, dili oxygen ang imong gilanghap sa imong baga, kundi carbon monoxide. No? Ang imong gilanghap sa imong baga makaigsunan, dili pure oxygen, kundi naglanghap kag mga aso o guban pa nga mga chemicals, substances nga naa sa sigarilyo. Usa nga chemical nga naa sa sigarilyo makaglaan makaigsunan, kining gitawag og nicotine. Sunod, kining gitawag og benzopyrene. Kanang gitawag og tar o uban pa nga mga chemicals, mga carcinogenic substances nga makuha nato sa pagpanigarilyo makiglaan. Mo'y resulta nga ang atong baga dali magbalatian makiglaan. Mo'y resulta nga ang atong baga dali magubo-ubo. Mo'y resulta nga ang atong baga dali tahangakon. Kaya nga naman makiglaan, makaigsunan. Instead unta nga pure air ang atong ginawaon sa ato ang baga, ato mang gipulihan sa hangin nga adunay sagol nga carbon monoxide, adunay sagol nga nicotine, adunay sagol nga mga substances, mga chemicals nga makadaot sa atong lawas. Ug dili pa ginana, ang nakadaot pag ginini makagilaan, ang imong kauban sa panimalay, ang imong kauban sa trabaho, ang imong mga tao nga mga nagpagalibot kanimo, kung ikaw na nigarilyo, makalanghap usab sila sa mga aso nga imuhang gilanghap. Muna kung imong tanawon karon diri sa kalibutan makaiglaan og bisan asa nga dapit sa Pilipinas, aduna nay mga ordinansa, mga balaod nga no smoking in public places, no smoking in jeepneys, no smoking in public transportation, kaya nga naman makadulot ka na siya og kadaot sa ato ang lawas. O gani, kung imo pong makitan sa TV, matubay ito, smoking is dangerous, is hazardous to your health. Kung saan man makaglaan, makaigsunan, nga ang sigarilyo, ginabaligya man sa ato ang kalibutan. Ginabaligya man sa atong mga merkado, ginabaligya man sa atong mga tindahan, because it is legally distributed in our country. Munang kitambagan ta makaglaan, makaigsunan, nga dili ta manigarilyo. Kay kung manigarilyo ta makaglaan, suginlan ko kamo. Ang mga balatian nga makuha sa sigarilyo, mao ni. Dali ka magka-pneumonia. Dali ka matapdan sa TB. Dali ka magka-asma. Dali ka magkasakit og mga bronchitis. O uban pa, o ang komplikasyon pagid na makaigsunan, makabaton kag COPD, kanang gitawag og chronic obstructive pulmonary disease. In other words, maglisod ka ginawa. Inikabot sa imuhang panahon nga matigulang, oksygeno na lang ang imuhang baga kay di ka kaginawa. Ug ang pinakagrabe pag yung makuha, makaglaan, makaigsunan sa pagpanigarilyo, mao kining gitawag og lung cancer. Daghang nangamatay karon tungod sa sakit sa lung cancer. Og number 1 cause ni makaigsunan ang lung cancer, mao ang pagpanigarilyo. So, kamo diha makagalaan, makaigsunan nga nagatanaw karon sa atong programa dinhi sa Advent TV Ministry. Ang Dios nagatambag kanato nga atong sundon ang iyang mga balaod. Mga balaod sa panglawas. Kay matud pa sa balaang kasulatan dinhi nga kung atong sundon ang iyang mga balaod nga likayan kini mga butanga sama sa paglikay sa pagsigarilyo o sa paglikay sa pagkaon sa mga karne sa atong natunan niya itong pipila ka mga panahon, matud pa sa Biblia mga igsunan, tagaan ta sa Dios og maayong panglawas ug ayuhon niya ang atong mga balatian. Mga kailangan mga igsunan, dinhin ako sa ako ang katapusan. Di nako lang langayon kining atong lecture kay series man ni makaglan. Ako ko kamong gi-invite nga padayon ta sa pagtutok. Padayon ta sa pagsunod niini nga lektura. Kay akong tagsa-tagsaon pagtudlo kaninyo ang mga butang nga makaayo sa atong lawas. Kung ako nang hinaot nga samtang kamo karon nagatan-aw niini itong programa, inyong mahinuklugan. Kung kamo kaniadto nagsigig panigarilyo, kung kamo karon nalulong sa sigarilyo, kung kamo karon nga adik na sa sigarilyo o gusto kang mubag-o sa imong kinabuhi, ang imo lamang buhaton ining taknaa makaglaan makaigsunan, imong itugyan
ang imong kinabuhi ngadto sa Dios. Kay matupad sa Biblia, ang Dios mo'y maghatag kanatog may panglawas. Ang Dios maghatag kanatog gahom aron tagaan ta niya kusog nga undangon ang mga bisyo sa atong kinabuhi. So imo lamang buhaton karong taknaa higala. Imong itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Dios. O kung andam ikaw ang utugyan ngadto sa Dios nining taknaa. Ako ikaw iyampo, ampuan ko ikaw aron panalanginan ang imong desisyon nga muundang sa pagpanigarilyo. Kung imo nang gibati nining taknaa, ako ikaw ang gihangyo sa pagtindog uban kanako, kaya ako mag-aampo alang kanimo. Dagang salamat sa imong pagtindog. Mag-ampo ta. O Dios nga gamhanan nining taknaa, nakatuna sab namo Ginoo ang ikadawang balaod sa mayong panglawas. Mao ang pagdili pagpanigarilyo, mao ang pag-undang sa pagpanigarilyo, ug amo lamang yung langhabon ang mga fresh air. Ako nagampo Dios nining pipila ka mga katawhan karon nga nagatan-aw nini nga programa sa Advent TV Ministry nga gustong muundang sa pagpanigarilyo o gusto nilang itugyan ang ilang kinabuhi diha kanimo. Tabangi sila Ginoo. Tagay sila og kusog, tagay sila gahom nga ilang mahimo ang ilang desisyon ang pag-undang sa pagpanigarilyo tungod kay among gihandom mo Dios nga makabaton kami og maayo nga panglawas. Salamat Ginoo nga ikaw naigugma kanamo. Salamat ni Jesus nga ikaw magatubag sa pag-ampo kining tanan namong gitugyan sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen.